ang uluhan sa atong pagtuon, Sunday worshipers are sun worshipers, no? Kana bang na nagsimba sa ah, adlawng Domingo, nagasimba ba usab sa adlaw? Kini nga pangutana atong hinahinayan kini siya karon sa pagtuki. Ang inyong madunggan niini karon ang tingog ra gyud og ang atong screen inyong makita. Sa live kasulti inyong masunod kini atong pagtuon sa ato ang tema o uluhan sa ato ang pagpamalandong niining maong adlaw, no? Ingon dinhi sa ato nga pagpamalandong. Sun worship was common practice in ancient civilizations around the world. Usa day kini ka common nga practice, no? Sa karaan nga panahon mga kison, ang pagsimba sa adlaw kasagarang batasan sa karaan nga sibilisasyon sa tibuok kalibutan. The sun as the source of life and energy was often revered as a deity or a symbol of divine power. Ang adlaw isip tinubdan sa kinabuhi ug kusog, kasagaran giila o gitamod ingon nga usa ka Dios o simbolo sa balaang gahom. Here are some of the most prominent examples of sun worship in ancient times. No? Adunay mga pipila lamang sa labing inilang nga mga pananglitan sa pagsimba sa adlaw sa karaan nga panahon. So ako lang isgutan dinhi ang pipila na actually daghan kayo, no? Apan pipila lamang nga mga ehemplo sa karaan nga panahon nga nagpaghimo o ehemplo sa pagsimba sa adlaw, mga higalag mga kaigsuonan. So atong padayonon nagaingon dinhi ang ancient Greece and Rome. Kini lang duha ka mga nasod. Ang karaan nga Gracia o Gresya o ang karaan nga Roma. So, sila mga ehemplo nga na nagsimba ang mga tao kaniadto sa adlaw, mga higalag mga kaigsuonan. Helios. Kini si Helios mo ni siya ang the Greek sun god, often depicted driving a chariot across the sky. Ang Grego nga dios sa adlaw si Helios, nga sagad gihulagway nga nagmaneho og karwahe tabok sa langit. So, mo ni sa Gresya ang karaan mga kisunan o ang mga Gresyanhon kana adto nga panahon nagahimo sa pagsimba ni Helios, no? Dayon ang karaan nga Roma, ilang ginasimba si Sol Invictus. Sol Invictus, the Roman sun god, particularly popular during the later Roman Empire, no? Si Sol Invictus ang Romanong Dios sa adlaw. Ilabi ng popular sa ulahing imperyo sa Roma. So kining duruha ka mga nasod nga karaan, no? Nagasimba kang Helios ug nagasimba kang Sol Invictus. Si Helios ang Grego nga sun god. Samtang si Sol Invictus the Roman sun god. Ang adlaw mga higalag mga kaigsuonan, no? Sa Hebrew gitawag siya generally og Shemes, sun. Ang Hebrew Shemes. Sa Aramaic gitawag siya Shemas ug sa Greek gitawag siya Helios. Mo ni ang adlaw. Mo nang kaganiha ang Roman, ang Greek gitawag og Helios. Mga igsoon, balikan nato to, no? Gitawag ang mga Grego gitawag nila Helios ang ilang Roman sun, ang ang sun god, samtang ang Roman sun god gitawag nila Sol Invictus. So mao kini ang pinakaduol nga bituon, no? The body about which the earth and planets revolve, no? Halos ang tanang mga planeta dinhi nagtuyok niining mao nga bituon o niining adlaw mga higalag mga kaigsuonan. Bisan ang yuta nagatuyok niining mao nga adlaw, no? Niining mao nga bituon mga kaigsuonan. Padayon ta.
Naabakay mga teksto sa balaang kasulatan nga atong makita nga dunay mga na nagsimba sa adlaw, no? Kaya nga atong topiko karon, Sunday worshipers or sun worshipers, pangutana man ni siya. So, aduna ba'y teksto sa balaang kasulatan nga nagahisgot niining pagsimba sa adlaw, no? Mao ni ang pangutana. Ang teksto nga anang una natong basahon, siguro dili nato makita dinhi. Pero duha kini ka mga teksto sa balaang kasulatan nga atong pagahisgutan. Nagingon dinhi duha sa Ezekiel lamang makisunan. Apan naapay pipilang nga mga teksto nga atong makita nga ang pagsimba sa adlaw existing kini sa karaan nga panahon, no? Ezekiel 8 versikulo 15, then said he unto me, hast thou seen this, O son of man? Og siya mingon, og mingon siya kanako, nakita mo ba kini, o anak sa tao? Turn thee yet again, and thou shalt see greater abominations than this. No? Mubalik ka pag-usab, og makakita ka, og labi pang dagkong mga dulumtanan kay niini. So, abominations makita nimo, ang mga dulumtanan makita nimo, ang mga pagpasipala makita nimo dinhi sa mao nga teksto nangutana, no? Then said he unto me, hast thou seen this, O son of man? Wa, nakita ba nimo kini, o anak sa tao? Ang anak sa tao dinhi is referring to Jesus Christ, mga igsoon. Sa sumpay nga teksto alang niini nagakanayon. Ezekiel 8:16, and he brought me into the inner court of the Lord's house, and behold, at the door of the temple of the Lord, between the porch and the altar, were about 25 men, with their backs toward the temple of the Lord, and their faces toward the east, and they worship the sun toward the east. They worship the sun toward the east. Mga higalang magkaigsunan, sakit baya kayo pamalandungon o sakit kayo hunaon nga di ay dunay mga tao unknowingly are worshiping the sun, no? Wa siguro sila makabantay nga nagahimo sila sa pagsimba sa adlaw sa panahon nga magasimba sila sa adlaw nga Domingo. Sunday means the day of the sun. Ang Sunday, ang kahulugan ni ana, day of the sun, no? Parang Ezekiel nagaingon dinhi og nga ako gidala ngadto sa sulod sa sawang sa balay sa Ginoo og tan-awa didto sa pertahan sa templo sa Ginoo, taliwala sa altar og sa portiko adunay 25 ka mga tawo nga ang ila ang mga luyo, no? Gaatubang sa templo sa ato pa, gatalikod, no? Gatalikod sila sa templo, mga kaigsunan. Og nagaatubang sila, ang ilang mga nawong nagatubang ngadto silangan og sila nagasimba sa adlaw paingon sa sidlakan, no? Usay makasusubo nimo una-unaon? Na ba ni nag-exist ba ni? Doon na ba'y possibility nga dunay paghimo og simba sa adlaw sa panahon sa diha nga nagsimba ta sa panahon sab sa Domingo? Wala siguro nato makita o wa ta makibalo. Unknowingly, dunay daghan kaayong mga simbahan sa tibuok kalibutan nga wala nila mabantay nga nagahimo sila sa pagsimba sa adlaw. Dugang pa nga teksto nga ato pagatun-an. Nagaingon dinhi sa Ezekiel kapitulo 11 bersikulo 1. Moreover, the Spirit lifted me up and brought me unto the east gate of the Lord's house, which looketh eastward, and behold, at the door of the gate 25 men, among whom I saw Jaazania the son of Azur, and Pilatja
the son of Binaya, princess of the people. Mga higalang mga kaigsunan, no? Ang Ezekiel 11:1 o Ezekiel 8:16 maura ang mga tao nga gihinganlan dinhi 25 ka buok, no? No? Nga nagatan-aw ngadto sa silangan. Sa laing pagkasulti sa Ezekiel 8:16 kaganiya atong nahibaw-an nga na nagsimba sa adlaw. Si Jaazania o si Pilatya. Kini sila mga pangulo ni sila sa paglapas, leaders of apostasy. Dugang pa mga higalang mag-igsunan. Na ay teksto sa balaang kasulatan nga ato tan-awon sa ikaduhang hari, 2 Kings 23 verse 5. And he put down the idolatrous priest whom the kings of Judah had ordained to burn incense in the high places in the cities of Judah and in the places round about Jerusalem. Them also that burned incense unto Baal, to the sun, and to the moon, and to the planets, and to all the host of heaven. Dinhi mo makita sa maong nga teksto og iyang gipapahawa ang mga saserdote nga na nagsimba sa mga Dios, no? Nga gitudlo sa mga hari sa Huda sa pagsunog sa insinso sa mga tag-as nga dapit sa mga syudad sa Huda o sa mga dapit nga nagalibot sa Jerusalem. Sila usab nga nagsunog sa insinso kang Baal sa adlaw o sa bulan o sa mga planeta o sa tanang panon sa langit. So, ang mga kaparian o ang mga saserdote sa kaniadtong nga panahon, nagahimo sila sa pagsunog sa insinso aron lang sa pagsimba kang Baal o sa pagsimba sa adlaw o ngadto sa bulan o ngadto sa mga planeta o sa tanan nga panon sa langit. Kung imong tan-awon pag-ayo, paghisgot ni mong Baal, that is idol worship. Pagsimba sa mga Diyos. Simba ngadto sa adlaw. Existing kini siya mga higalang mag-isunan. Existing ang pagsimba sa mga bituon o sa mga bulan o sa mga planeta. Ngani to all the host of heaven. So appeal ang mga bituon. Unsa may mga panon sa langit kung imong tan-awon pag-ayo. Diba? Appeal posible ang mga manlulunda. Dinhi mo makita sa maong nga teksto nga daghan nga mga idolatros nga mga kaparian, idolatros nga mga saserdote sa kaniadto nga panahon. Kasagaran ang paghimo naa diha sa templo o diha sa simbahan kung ikumpara sa ato nga panahon karon. So, posible ba nga dunay mga naghimo sa pagsimba sa ila ang mga simbahan sa panahon sa adlaw nga Domingo sa pagsimba sa adlaw? Ang katapusan nga teksto nga atong hatagan sa pagtagad ato makita dinhi sa Deuteronomy 4:19. Nagaingon dinhi mga higalang magigsunan, unless thou lift up thine eyes unto heaven, and when thou seest the sun and the moon and the stars, even all the hosts of heaven, shouldest be driven to worship them and serve them, which the Lord thy God hath divided unto all nations under the whole heaven. So imong makita sa maong nga teksto sa balaang kasulatan nga adunay mga tao nga nainganyo sa ilang kaugalingon sa pagsimba sa adlaw, sa bulan, sa mga bituon, o sa tanang panon sa langit.
they are driven to worship them and serve them. Sila nagasimba kanila og nag-alagad kanila. Mga higalag, mga kaigsuonan, pamalandong ibaya ninyo. Wa ninyo mabantay nga sa inyong mga simbahan, inyong makita ang mga larawan nga adunay kahayag sa adlaw sa mga ulo ni anang mga larawana. Dunay mga simbahan nga dunay mga larawan nga ang ulo sa mga larawan adunay sidlak sa adlaw. Pamalandungi kini higala ko, mga igsuon ko, ug nga kinahanglan ato tan-awon pag-ayo ang kita ba nga nagsimba sa adlawng Domingo, nagsimba usab sa adlaw. Kita nagyoy mutubag ni ana, mga higalang mag-isunan.